Di katahong gipusil sa kauban ra usab diining sakop sa Traffic Enforcement Unit ang usa ka sakop sa TEU sa Lapu-Lapu City Police Office kaganihang buntag. Si Luan Mayron-Dinas sa report. Natusak-tusak sa bala kining pribadong auto nga gipanagiya sa usa ka sakop sa Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police nga nagpark sulod sa usa ka pribadong samang sa Barangay Mactan human kini gikatahong gipauwanan og bala pasado alas 9 kaganihang buntag. Gikatahong natapsingan ang sa 40 anyos nga pulis nga may ranggong Master Sergeant kay matud pa nakahapa kini atul sa pagpamusil. Apan wa kini makonpermar sa Lapu-Lapu City Police. Dili ko ka-comment about ma'am, wala pa ko kakita personally or even picture sa mao nga biktima ma'am. So ato na i-confirm mo feedback nimo ma'am anytime kung matay confirmation. Ang pulis nga giingong namusil, kauban ra usab niya sa Traffic Enforcement Unit ug nagranggo usab og Master Sergeant. Human sa hitabo, nibiya dayon ang suspitsadong pulis sa pribadong samang ug nidiretso sa ilang buhatan sa Traffic Enforcement Unit ug nitahan. Eksklusibo usab nga nakuhaan sa Balitang Bisdak News Team ang pribadong auto sa suspitsadong pulis nga gikordon uban sa mga sakop sa scene of the crime operatives. Ang maong auto ang gikatahong giluwanan sa suspitsado samtang didto kini sa samang ug maoy iyang gisakyan dihang nitahan siya. Ako na ato ang ibig pag-ayo ma'am, mga ato ang investigasyon mo na nagdagan na tayo investigasyon ma'am, hindi pa ta-confirm yun o hatag o statement about ana na pagitabo ma'am. Sa pagkakudlo ning balita, parehong wa pa makuha og habig ang biktimang pulis kinsa gipaubos na karon sa restricted custody ug ang suspitsadong pulis kinsa gikonsiderar na karon nga arestado. Pareho na usab nga gidisarmahan ang duha ka mga pulis sa ilang mga service firearm. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayron-Dinas, Balitang Bisdak.